Ginoo mga kaigsuonan sa matagusan nato kakinabuhi. Sa gihapon ang inyong igsuon Pastor Dalian magdasig na usab mga kaigsuonan pinagi sa pulong sa Ginoo. Ini mga takna karon doon na tayo mga pagtulunan na makuha sa kinabuhi sa mga kaigsuonan o mga Kristohanon mga kaigsuonan dito sa lugar sa Tesalonica. Diin magpaabot, maglikon ka nato sa pulong sa Ginoo. Tuguti ko mga igsuon ko sa pagsugod niini o labaw sa tanan ako usab nga ginapasalamatan ang tanan nga nagasuporta sa akong YouTube channel. Salamat kaayo. Hinaot nga magapadayon kita sa pagsuporta mga kaigsuonan sama sa pag-like, pag-share, and palihog na lang po og hit sa notification bell para mahimong updated ta igsuon sa atong mga videos. Nini mga tagna karon atong sugdan ang pagtuon sa libro sa Book of 2 Thessalonians chapter 1 verse 3 mo lang ato pagabasahon apan ang ato ang verse nga tun-an mga kaigsuonan from verse 3 to 12 diha nato pahaw ng pagtulunan. In verse 3 tuguti ko nga akong basahon ang pulong ni Lord. Niingon din mga kaigsuonan ko, kinahanglan nga kanunay kaming magpasalamat ngadto sa Dios mahitungod kaninyo mga igsuon, ingon nga maoy angay kay ang inyong pagtuo nagtubo man sa hilabihan gayod ug ang gugma sa matag usa kaninyo nagkadako man alang sa usag-usa. Bago ko magkapadayon sa unahan mga kaigsuonan sa mubong higayon diin atong tun-an ang Book of 2 Thessalonians, tuguti ko nga akong ipaabot sa inyo mga kaigsuonan ko ang gamay lang nga background mahitungod sa Tesalonica. Ang Tesalonica mao ang uluhang syudad sa Romanhong lalawigan sa Macedonia. Makita na to mga kaigsuonan ko nga kini di ay ginatawag nga Macedonia naaday diha makita ang Tesalonica mga kaigsuonan. So niini mga taknaa, natukod ni Pablo ang iglesia didto human siya mobiya sa Pilipos. So sa pagbiya niya sa Pilipos mga kaigsuonan tungod sa panalangin sa Ginoo, nahimong nasugdan o natukod ang church sa Tesalonica mga kaigsuonan. Wala madugay, may mga pagsupak gikan sa mga Hudyo na nasina sa kalampusan ni Pablo sa pagwali sa Kristohanong mensahe ngadto sa mga dili Hudyo nga naikag sa tinuuhan sa mga Hudyo. Dito mga kaigsuonan na nabuo ang ginatawag nga pag-alagad sa Ginoo diin maoy nakababag ug maoy ni oppose ni Apostol Pablo mga kaigsuonan. Og niini mga taknaa padayon kita sa atong pagtuon mga kaigsuonan. Kini dieng lugar sa Tesalonica mga kaigsuonan. Ang mga audience ani kun atong lantawon mao ang Kristohanon nga nagpuyo dito sa maong gihapon Tesalonica. Ug ang tema sa maong libro sa Tesalonica kun atong tun-an, Paul writes to correct a misunderstanding concerning the Lord's return and exhort the Thessalonian believers to be steadfast and to work for a living. Makita nimo diha nga usa ka purpose di ay sa pagpaabot niining maong sulat ni Apostol Pablo ngadto sa lugar sa Tesalonica, sa church sa Tesalonica, mao ang pagdasig kanila mga kaigsuonan sa pagpabilin diha sa pagtuo taliwala sa mga pagsulay nga nagaabot sa atong kinabuhi. Og mao kana karon mga kaigsuonan ang atong pagatun-an og ang uluhan sa atong pagatun-an karon kabahin sa pulong ang iglesia sa Tesalonica. Sa Tesalonica mga kaigsuonan, duha lang kabutang ang nakita nato from verse 3 to 12 kung unsay mga kasing-kasing sa mga taong naa dito sa lugar sa Tesalonica. From verse 3 nakita nako diha mga kaigsuonan ang mga tao nga naa sa lugar sa Tesalonica is aduna sila kasing-kasing nga mapasalamaton. Makita nato diha mga kaigsuonan, ingon ang pulong ni Lord tuguti ko, kinahanglan nga kanunay kaming magpasalamat ngadto sa Dios mahitungod kaninyo mga igsoon, ingon nga maoy angay kay ang inyong pagtuo nagtubo man sa ilabihan gayod ug ang gugma sa matag usa kaninyo nagkadako man sa usag-usa. Dinha atong makita og masinati mga kaigsuonan nga ang usa di ay kahinungdan aron motubo ang usa diha sa pag-alagad sa Ginoo mao ang pagpaubos, mao ang paglantaw sa kaayuhan sa uban dili lamang sa atong kaugalingon. Ug tan-aw nato mga kaigsuonan sa mao lang gihapon mga bersikulo from verse 3 to 12 makita nato diha unsay bunga sa ilang pagmapasalamaton. Nakita nako sa bunga sa ilang pagmapasalamaton mga kaigsuonan adunay tulo lang kabutang ilalom sa ginatawag nga sa ilang mapasalamaton nga kasing-kasing. Una nakita nato ang tungod sa ilang pagkamapasalamaton diha sa Ginoo mga kaigsuonan. Unang bunga mao nga
anaa ang pagkamalahotayon. Tungod di ay sa usag-usa mga kaigsuonan nga nagsinuportahay, nagminahalay og labaw sa tanan, nagabuhat sa buluhaton sa Ginoo. Ang unang resulta mga kaigsuonan sa ilang pagkamapasalamaton is ang pulong ginatawag paglahutay. Pagapadayon kita mga kaigsuonan, ang sunod nga word kining pagtuo. Kung ato makita kanang word nga paglahutay o pagtuo, makita nato sa verse 4, makita nato diha tungod niini kami gayod magpasigarbo kaninyo ngadto sa mga iglesia sa Dios tungod sa inyong pagkamalahutayon o pagtuo, taliwala sa tanang mga paglutos o mga kasakitan nga inyong gisagubang. Taliwala day mga kaigsuonan sa mga pagsulay, taliwala sa mga paglutos nga ilang giatubang, ilang naagian, samot nga mitubo ang ilang pagtuo diha sa Ginoo. Karon mga kaigsuonan ko, aduna bay butang sa atong kinabuhi o ikaw ba karon naa ba ka sa situation nga grabe kalisod ang imong kinabuhi? Hangyon ko ikaw susama sa mga Kristohanon nga nasa Tesalonica mga kaigsuonan, magapabilin kitang mapasalamaton o gusto ni Lord nga magbunga usab ang atong pagkamapasalamaton na ang paglahutay, na ang pagtuo, and gusto na to mga kaigsuonan bago ta mo proceed sa ikaduhang butang sa mga tao unsay mga tao o unsay mga klase sa kasing-kasing nga nasa Tesalonica mga kaigsuonan, mga Kristohanon. Ang saad ni Lord nga makita nato sa verse 6 to 10. Ang saad ni Lord diha mga kaigsuonan, usa lang ka verse ang atong basahon dinhi sa verse 6 ningon, kay matarong alang sa Dios nga ang mga nagsakit kaninyo balusan niya og kasakit. Grabe kanindot mga kaigsuonan ang buhaton ni Lord. Kung kinsa daw sa mga tao na sa Tesalonica niadtong mga Kristohanon nga nagabuhat sa kabubuton sa Ginoo, dili daw sila mabalaka kung adunay mga pagsulay, adunay mga pagbibi-ay, adunay mga butang nga nagababag sa ilaha, panghitabo nga nagababag sa ilaha, o dunay mga tao nga kontra nila tungod kay kung adunay mo pasakit nila mga kaigsuonan, si Lord ang panimalos mga kaigsuonan ko. So walay paglangan mo padayon ta mga kaigsuonan sa ikaduhang butang. Ang ikaduhang butang, ang ikaduhang klase sa kasing-kasing sa mga Kristohanon nga nasa Tesalonica is aduna sila kasing-kasing nga mapasalamaton. Aduna sila kasing-kasing nga mainampuon mga kaigsuonan. Nakita na to na sa verse 11. Ingon siya dinhi, tungod niining maong hinungdan, kami sa kanunay nagampo alang kaninyo nga unta ang Dios maghimo kaninyong takos sa iyang pagtawag kaninyo. Tumuo ni siya mga kaigsuonan. Gikinahanglan ingon nga mga sumusunod sa Ginoo, gikinahanglan nga natay kasing-kasing nga mainampuon. Taliwala sa pagsulay nga nagaabot sa atong kinabuhi. Unsa kay sekreto ni Apostol Pablo mga kaigsuonan, samtang gisagubang niya daghang mga pagsulay nga nagaabot sa iyang kinabuhi, apan ngano na maintain niya ang kanang ginatawag kasing-kasing mapasalamaton. Ikaw karon o ako o kanatong tanan nga nagatubang sa mga klase-klase mga pagsulay, hinaot dili nato malimtan ug dili kanunay natong mahinumduman kung unsa ang Kristohanon, kung unsa ang klase sa kasing-kasing sa mga Kristohanon nga nasa lugar sa Tesalonica. Mao lang ni mga kaigsuonan ang duha ka klase sa kasing-kasing sa mga Kristohanon na didto. Aduna sila kasing-kasing nga mapasalamaton ug aduna sila kasing-kasing nga mainampuon. Nakita nato mga kaigsuonan nga ang posibleng resulta niini, magapadayon sila sa pag-alagad sa Ginoo ug magatuo kita nga sa dili madugay maangkon usab nato kining klase nga mga pagtuo mga kaigsuonan kung magapabilin kita sa pag-alagad sa Ginoo. I hope mga kaigsuonan ko nining mubong higayon aduna moy na kuha nga mga pagtulunan o hinaot nga magapabilin kita sa pag-alagad sa Ginoo nga matin-anon mga kaigsuonan. Salamat kaayo, and then palihog ko mga kaigsuonan ko sa pag-share niining atong video para mas daghan pa pud tang madasig pinagi sa pulong sa Ginoo. Dalaygon ang Ginoo sa tanang panahon.